Naana po tayo yung trabaho na to kada adlaw mga tats nga mao ni ato panginabuhi. So wa pa jud nawala ang lupoy no, nagpakuha pag jud sa karon si manaha mga tats, mao nang tag 15 tag 12 na lang ang kilo no. Ang uban wa na mga halin tungod sa kabarato. Pero bago na mga tats ato sa ning habuon, unya kay wa man ako gipakita sa inyo kung pila ka banyera, ato na lang gidiretso or gi-forward ato trabaho. Kasi matingala mo na auto atong tingog mga tats, nag-concert mo kog gahapon, mo tungod matiwas, diri na ko gitiwas sa pag voice over. So mobalik ta sa atong trabaho mga tats, nangukay kog kaldero da mga tats kay nahuman na may mighabwa, sumusaka na kog bangka kay manguha kog masud-an unsay sobran nila diha. Swerte kay nay sobrang mga tats, ay mga bangos sila, pero ang tinud mga tats ganiha ra ng kadlaw no, wa na nila mahurot or wa na nila makaon sa sobra ka busy. Wala sa tay kilaw-kilaw karon mga tats kay ato sa nang tirahon ng sobrang nga bangos diha kay isa pa sumod man sige kilaw mga tats, adlaw-adlaw na lang basi maluto ng atong atay sa suka. Bisag unsa kagay sa bahaw mga tats, basta bangos ang kaatbang ana nya na isabaw aw ibahog ra nato na para atsyo. Naalam ko imarte sa inyo mga tats, naana po tay tulo ka video nga nag-viral mga tats, magkaming 1M na silang tulo. So basig unya or ugma to mga tats, mag 1M na to siya no. So salamat yung suporta. Mao to ang ikasyam na to nga nag-viral mga tats nga nag-million views no. Salamat jud kayo sa inyong mga suporta. Daghan jud kayo salamat. Mga tats, chamba kay nay sobrang nga bangus. Atong sapakin. Di na ta mo tirag lupoy karon mga tats, kay ato sa tumbulor atong lupoy. Bangus-bangus sa taron. With radish pa. Ang mananagat basta madunggo na, di na ganahan mo kaon, basta dako nagbalanse. Ako sa to itasik akong isda. Matats, kumana taghabwa, para pakita sa inyo kay busy kayo. Mo ni tong sudan ng matats oh. Pero dili na to ni kilawon, ato ning bularon. Atong tasik matats, atong dagat. Buta atong dagat. Mga matats, buta atong asin. Na. Nga na magtasik matats para dili kay siya parat. Sabagay gibutangan na ako ni asin ni ganya, ako na lang gidugangan. Mga matats oh, mga hulog ng isda sa dagat oh. Dagang ka ng usik. Wala na akong makita paghabwa ganyan kay busy kita. So wala sa tekilo ron tatsa, magtasik sa atag lupoy kay atong bularon. Para na atay pang konsumo paabot sa panahon nga wala na ipakuha ang isda. Nya, wa sa tekilo-kilo ron. Tasik sa taga lupoy magbulad sa ta. Nya mo na sa to. Ay dagat pagtrabaho, magkarga pa ta guys to, nang bangag ko. Limpiwanan pa na. Ya, salamat sa nananaw. Thanks.